Kumusta mga kagwardo, si Guardo Bikers na pud ni no. Ang atong vlog karon ay pahitungod ni sa pag-review nato sa tuang bag-ong kamera. Budget meal lang kay wala may kwarta. Pobre man ning alindahaw ni. So mo ni si SG4000R action camera. So kamo na ang magbuot kung unsa inyo ang desisyon kung sakto na ba ni, kung di ba ni pwede or pwede na ba ni. Di ba? Kauban nato si Kinit karon, si SD Kinit Gruyal. So kauban ako sa detachment sad na siya. So kuan na kuyugin ninyo sa amo ang pahitungod. Sa wakas, dumating na rin. Guardo Bikers. Karon pa ko kabantay mga kagwardo, wala day ko gloves mo no. Dayon si Kinit wala pa helmet. Mo na gikan diri, mo diretso mi karon padulong sa duol sa ilahang balay. Naay shop pa dito mag-abre pa man hantod alas 9 kuno to. So amo ang gukdon nga maabtan pa namo nga abre ba. Pero unsaon man ni nga namo koy dalang bugas ani nga 17 kilos. Estimate to mga 15 to 17 ana kabugat. Kay 25 kilos to akong gi-order sa Pitugo Makati. Then akong ipa-deliver dire sa among building. Dito sa among building. Then ako na pong i-bike pauli. Then bugat raman kayo nung 25 kilos mo nang akong kuha ag gamay yung 25 akong gibilin sa ay ugma na pud akong kuan dalhon kay basig madaot niya ako ang wheel set nako delikado sad no. Muna tara biyahe sa ta kuyugin mi ninyo. Hoy, ang ilaw mo, ilaw pala natin. Tayo, kayang baturo. Ganun din sa akin pala. Ha? Ano tayo? Pinagawa naman tayo. Pinagawa naman tayo mo. Picturean mo. Sana ano lang tagpulan dyan. Sana ito dyan. Tapos. Yan, verde. Kasi, kahit lang yung gusto. Hindi na nakaka-cross yung intersection tayo. So diyan nami mga kagwardo paduol nami sa kwan. Hapit nami makaabot diri sa hapit na. Abot na gyud mi diri sa kwan Pasay Road, Pasay Road Idsa. So mo ni. Lantawa na ninyo Idsa na gyud na siya. Kana Idsa na gyud na. Diyan nami sa Idsa. So kanang pawala diretso na sa kwan sa QC. So diri mi padulong sa Magallanes. So pasuga magpasiga sa kusuga kay ngit-ngit day. Mana. So mo ni kining dalana padulong ni sa Muwa, Pasay, Maynila, Taguig, Naiya Terminal yan. Naya ano is pronunciation yan yati na. So dire mi agi. Kanang sa unahan day mga kagwardo, kanang nay mga suga dito sa unahan, MRT station yan, Magallanes. So kana dire imban dapitan ay sigsig-sigsag manggud pud diri oy, ang kalagot.
makakon kayo, makabalaka ba kay bugat na kong dalang bugas. Kana si Kinit walay suga sa tubangan, muna nga ako nagpatunga ako gamay kay para makita masugaan ako siya dito ba sa unahan kay maaninuhan man siya kung nasa likod. Sama na ngit-ngit. So muna nga ako nasa tunga gamay ra pod, di po ta magpatunga kayo. Kana sa taas mga kagardo kana, di ba? Kuha na MRT station Magallanes, kanang mga kotse yun no, tuwa sa walang bahin, kuha na padulong na sa MUA, Naya, Pasay, yan pwede Manila, kana siya muna sila kiriya diri sa ilalom, pwede ni sa Don Bosco kumo agi ka diri sa kwan sa walang bahin, sa tuong bahin sa kanang tulaya padulong na sa kwan mao gani Manila, MUA, Tagig yan na kiring to sa tuwa na kuha na siya sa Don Bosco, kiring among diretsohon nga patuyok man padulong sa kwan sa Git 3 pa Service Road. Ngit-ngit bitaw ning lugar dire, wa gyud suga dire ba silalom, kung wa kay suga diring magbiyahe sus mura gyud kag halak dire nga kabad-kabad ba, lisod kayong sitwasyon dire bandaha. Muna nga ako di ko mo una kayo kay wala may suga si Kinit, kung di alulayan sa ilaw sa suga nako. Alpalan na siya mga kagwardo, nang sa kilid na to Alpalan Magallanes. So muna pa Git 3 na mi. Medyo nagabol-bol dito Tawag yung ano mo gusto yung bikutan saan daw papunta pre? BGC? Yung kaliwa? BGC no? Bayani Road, yun ang istak na. Yung kaliwa yan, Bayani Road, pa BGC P5 yan, ang istak yan. So dito kami pa sa kanan kami, mini appeal na naman, kawawa na naman si Guardo. Ang bigat. Ang bigat. Masakit sa kamay pala talaga sa walang glove. Nangibago ako. Kung kailan mabigat yung karga ko, saka pa walang glove. Sakit. Di ta mga kagardo sa kwan sa Nicol sa Pinar Station, Tisda. So sa walang bahin sa wala kwan na Tisda dito sa unahan dapit tuwa dito ang Git 1. So mga kagardo ang Git 1 sa Tisda kana. So assurance mga kagardo kuan na siya ang tawag gud pista paskor gyapon ng kuan dalan makita gyapon nimo ng mga parol na. Pero kung wala ng parol, pirting nga ngit-ngita diri mga kagardo. Muni nga karap-karap pud sa una. Makahadlok ba? Kay pirting ngit-ngita labi na atong ECQ pa. Na, burag yun kuan, burag yun bukid ning dalana kay wala pa taong laing ni agi kay ECQ lagi to sa una. Pag ngit-ngita, makahadlok ba? Burag bitaw iniglantaw ni mo nga naay mutindog kalit manggukod nimo wala gyud makakuyaw kayo no asukansi ngit-ngit na dire wala man kay na ikuan walay street light ba mamatay ng ubang street light na ngit-ngit kayo wala nang kuan parol na wala na grabe ka ngit-ngit dire ngit-ngit pas alkitran taas ba po ni hantod na dito sa kuan sa may C5 C5 road Santo Niño kung tawagin nila.
may Patiros District Hospital. Layo-layo na, ngit-ngit. Tag nga pansin ba sa kwan ba, pamunuan. Tangan sidlak ing sugar ya, sus kanindot yung tabang mo biyahe nga na nga. Kaya kinang-kinang ang burag adlaw ng kahayag sa street light, kanyang bit. Pero saan man nga yung nana man, grabe kangit-ngita. Kung kay suga din na, presa na ni kinit, kurap-kurap yung karera burag kagkuan, burag kagbuta. So diyan natin mga kagardo sa C5 kana C5 nang wala diyan katong sa unahan na diyan magkikitawag og Santo Niño kung sakay kag mga bus padulong sa FDI na diyan sa walang bahin Santo Niño ang tawag kana nila ining diri ang area dayon na din ha ang kuan sa walang bahin ang kuan kaning Taguig Patiros District Hospital kanang pader na nakilid sa ano siya ngayon diretso na ta dito sa kuha namin diretso mi sa tenement tapos doon na sa shop na yun sunahan di na may mga kagardo sa tenement so kaniya kanang nasa tuo kuha na PNR FTI station so pertingit-ngita na po niya direng iriyaha kanang dalan di na makita pero padulong na pasulod sa FTI o also known as Arca South para siya so as you consider mga kagardo ngit-ngit yun no may mga stoplight stoplight kaning street light pero ang uban manggod patay ba then hinay po ng suga so mga grabe ngit-ngita then na ba lubak-lubak muna yung kalagot sa kwan bikers lubak ba ng kilid delikado kayo kung masulod ka ng lubak kamang ka luoy po ka ngano manggod taon mga kagardo na apay may unan niyo kaning sigsag-sigsag aning kalsada pampagising ko nun para dili makatulog ng mga driver sa biyahe unsa po ng pagkaunsa nga per day mga ang mga ano ko na nga nagabike kay sakit sa itlog ba ya excuse my word pero tinuod ba yan real talk ay ba so mao na ni mga kagardo kana nakita ninyo yung sign ng Petron sunahan gamay Petron na dinha na may guan dinha may mupalit og guan helmet niya nanay tawag niya shop nana diha sa ila ato pa sunahan gamay diyan na ta sa sulod sa subdivision mga kagardo ang shop man gud nasa sulod sa subdivision sa likod lang ani nga outpost ana gicheck ang temperatura dahil gipangitaan ka ID so ako ang ID ang gibilin kay okay lang daw isa lang ka ID sa duha ka tao so ana bilin ta tapos diretso na sa sulod di anami sa sulod sa bike shop mga kagwardo as you can see daghan sila gistak nga helmet ano ba Arnox yan Arnox ba tama ba hindi ko masyadong alam yung helmet nila basta familiar lang so sa kadugay magpili-pili di man po kayo dugay pero nadugayan ko gamay kuan kaning sagmit ang iyahang napili kulay color itom ang color niya itom pareho may kuan helmet sagmit sad ko kay garantisado naman ako god manang akong gisuggest siya magsagmit na lang siya so kuan sad may kataasan ng presyo usasan siya 1,000 kapin pero sulit kay sa bibil mo palit kagwan kanang mo barato ba pero delikado kay mga substandard ba nga helmet delikado man na kay kung mabunggo-bunggo simba ko lang simba ko pero delikado ba mabuak dayon pero kung kaning helmeta garantisado na ako kay naligid naman ko isa ka time god di pa biyahe na mo sa Timberland garantisado siya wag siya kuan
Okay siya na unsa gikaluyan sa Ginoo. So mo nang mas nindot mo palit og helmet nga branded nga solid. Wala na ibang kulay. Solid. Di baling mahal basta sigurado ka. Oh. Di man ta helmet yang unang paliton pero sige makugingon niya nga delikado lagi pre. Ako dyan siyang gidiscourage ang delikado wala helmet mo na nga. Ay, ito pala. Sige. Wa kuno siya kulang kuno yung budget ipa kuan ako pa baylo na sa nako gamay ra pod. Amo ratong sabot. Mo to nga nakapalit siya. Nindot mas nindot pa nga iyahang nindot pa iyahang helmet kaysa sa kuha kay bag-o man. Ako mga 7 months na yung sa ako agad. So dugay-dugay na. Muna mili pa siya glain. Pero nera ba na diri ang mapili sa kwan kilid. Wala ni klaro ni kung video diri kay kuan man ni. Wa ko gap-focus sa pag video diri ba kay ako rang gibutang sa ako ang body mount yung kwan. Kamera nako. Kay wa man tanan nanghid nga mag-video god sa tagiya basig hiubos. Nindot na mga helmet nila mga kwan ba. Standard helmet sila. Daghan kay sila mga sapatos yan mga frame ng bike sa taas mga carbon ano na siya 420 bike shop ang pangalan niya no makabasa nimo sa ulo sa unang taas sa ulo sa tagiya muli tagiya kuyaw ning estratehiya sa kon tagiya no iro gikot ani nga tubangan yan PC niya natubangan jud siya kwan yang tindahan kung nay pabambuhang kuhaan jud ka 1 kilo dia. Sige nit nakapili na palit na nakabayad na siya no. Mao ni hang napili nga helmet nindot sad astig og porma. Online to bro. Human na may palit. Unsa pa may buhaton? Di manguli na me. Kuhaon sana ako kung ID mga kagardo kay company ID ra ba to basig makalimtan. So hantod na lang dire ang amo ang sugilanon mga kagwardo. This is Guardo Bikers and daghang salamat sa inyong paglantaw ug hinaot nga mulantaw mo pamugbalik sa amo ang sugilanon no nga akong i-upload sa maong channel. So this is Guardo Bikers again and thank you. Signing off.